Daghan sa mga tao maingon nganong wa patya og dakpa sa Dios ang yawa sa pagkakaron. Kay lagi siya may hinungdan sa tanang mga kasakit, pag-antos, balatian nining kalibutan na. Apan ayaw kabalaka. Kay sigon sa atong milabay pagtuon, ang yawa may panahon ra gyud. May panahon ang giingon ng balaang kasulatan mga igsoon nga ang yawa dakpon. May tagna sa balaang kasulatan nga may panahon ra og kini nga hitabo nga dakpon ang yawa og timbrihan siya sulod gyud sa usa ka libo ka tuig. Ang kaawaaw sa kalibutan dinhi muhunong ang ilang gibuhaton sa pagtintal, paglaglag ug pagdaot sa mga tawo sa kalibutan. Wa na. Ano man, akong usbon tuan na ang mga matarong sa langit ug ang mga daotan patay. Sa bisang asang dapita ka mo sa entero kalibutan, kutob sa maabot sa gamhanang teknolohiya sa internet, kay online man ta karon, so kamong tanan among giabi-abi. Sa pagsugod, ako sa mong hangyoon sa pagdungos yung ulo alang sa pagampo. Dios nga langiton samtang magtuon kami siyang pulong, ablihan mong hunahon ng kasing-kasing, nga amo kini masabtan o sa tumang kasayon. Labaw sa tanan, magamit na mo kining among pagtuon karon alang sa pagpangandam sa niyang dakong adlaw sa pag-anhi. Salamat Ginoos pagtuog sa pagampo am nagisalig sa ngalan ni Jesus. Amen. Daghan sa mga tao maingon nganong wa patya og dakpa sa Dios ang yawa sa pagkakaron. Kay lagi siya may hinungdan sa tanang mga kasakit, pag-antos, balatian nining kalibutan na. Apan ayaw kabalaka. Kay sigon sa atong milabay pagtuon, ang yawa may panahon ra gyud og karon atong tun-an kini sa dihang gidakop si Satanas. Okay? So standby mo sa pagkakaroon kung asa man galing mo. Okay. May usa ka libo ka tuig nga kalinaw nga giingon sa balaang kasulatan. Nganong doon na may kalinaw? Asa man ang yawa ning panahon na? Diin man siya. Ang balaang kasulatan mga higala naghisgot og usa ka libo ka tuig. Ang pangutana unsa ang mahitabo sa pagsugod sa usa ka libo ka tuig? Nagiingon sa balaang kasulatan. Ang Pinaday Kapitulo 20, versikulo 1 pa dun sa 3 nag-ingon, ug unya nakita kung gikan sa langit na naog ang usa ka malulunda. Nga sa iyang kamot, diha ang yawi sa bungaw nga walay kinahiladman, ang usa ka dakong talikala, ug iyang gidakop ang dragon, ang karaang serpente nga mo ang yawa ug ang Satanas, ug iyang gigapo sulod sa usa ka libo ka tuig. Ug iya siyang gitambog siya ngadto sa bungaw nga ug iyang gitabunan kini og gitimbrihan kini sa ibabaw niya aron siya dili na magipasalaag sa mga kanasuran hangtod matapos una ang usa ka libo ka tuig, tapos niya na siya buhian sa makadiyot. May panahon ang giingon ng balaang kasulatan mga igsoon nga ang yawa dakpon. May tagna sa balaang kasulatan nga may panahon ra og kini nga hitabo nga dakpon ang yawa og timbrihan siya sulod gyud sa usa ka libo ka tuig. Ang pangutana karon mga kaigsuonan, kining yawa asa gitimbrihan, asa siya gibutang. So kung tan-aw nimo siya, gitimbrihan siya, but pasabot na bang tagaan siya og lugar dapit nga diin siya madakop. Giligunan siya sa pagdakop sa anghel og gitambog sa bungaw. Kining bungaw mga higala kun imong tan-awon, this refers to this world, nag-refers kini ning kalibutan nga tungipuy-an. Mao ni siya. Unya usa ka libo siya ka tuig, gagapuson siya din hinaning kalibutan. Nganong gapuson man siya, unsa may mahitabo? Unsay mahitabo sa dili padakpon si Satanas? Unsa may mahitabo nini? Aron masabtan gyud mo ang tanan, ingon ani ang hitabo. 1 Tesalonica 4:16 ingon. Kaya ang Ginoo gayud mo umnaog unya gikan sa langit, irubanan og singgit sa pagsugo sa tawag sa punuan sa malulunda, o sa tigos sa trompeta sa Dios, ug unya nga matay diha kang Kristo una pagpamangon. O kita nga mabuhi pa nga magapabilin pagkasakaon nga sa mga panganod sa pag-uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan, sa ingon niini kita makig-uban sa Ginoo sa tanang panahon. Hinumdumi na ha. Ang unang hitabo sa pagsugod sa kalibo ka tuig kay moanhi si Kristo. Uhaon niya ang mga matarong, dadon niya ngadto sa ginharian niya sa kalangitan,
unya ang mga buhi pang mga bilin nga sa iyang pag-abot iyang masakpang buhi iyan ang alidan ilisan sila lawas nga di na mamatay og lawas nga di na madunot. Sa ato pa kung tan-aw nimo, walay tao dinhi sa kalibutan makigsuon nga mga matarong. Tua sila sa langit tanan. Okay. Karon atong tan-awon unsay dangatan sa mga dautan sa pag-abot ni Hesus. Pag-abot ni Hesus ang natutunan ng mga matarong tuwa sa langit. Ang dautan kaha atong tan-awon. Ikaduhang Tesalonica 2:8 nagingon og unya ugaling ang masupilon igapadayag na o pagapatyon kini sa Ginoong Hesus pinaagi sa ginhawa sa iyang mga baba o pagdaglagon kini pinaagi sa pagpadayag sa iyang pag-abot. So pagbalik sa Ginoo ang mga dautan mga matay ang pangutana kinsa man nabilin sa kalibutan. Kung tan-aw nimo pagtunan mo pagayong balaang kasulatan ang nabilin diri sa kalibutan ang yawa ra gyud ug ang iyang mga malulunda. Sila lang diri. Unya ilang makita makaigsunan ang kaawaaw sa kalibutan. Dinhi muhunong ang ilang gibuhaton sa pagtintal, paglaglag ug pagdaot sa mga tawo sa kalibutan. Wa na. Ano man, akong usbon tuwa na ang mga matarong sa langit ug ang mga daotan patay. Siguro makarealize si Satanas nga siya na ang sunod nga mamatay ni ini. Okay, unsay dangatan sa mga dautan nga nangamatay sa himaya sa Dios, sa unsa man sila nga pamaagi. Tanaw ra gud ha, unsa kadaghan na sila ang mga dautan nga nangamatay. Isaias, Jeremias 25:33 sa giingon, ug ang mga pinatay ni Hioba dito nga adlaw mo lukop gikon sa katumoy sa yuta ngadto sa laing tumoy sa yuta. Sila dili pagahilakan ni pagahipuson ni galubong. Sila mahimong kinalibang ibabaw sa naong sa yuta. Sa ato pa, ang mga pinatay nga nangamatay hilabihang daghana. Mao ni sila ang mga dautan nga nangamatay pinaagi sa himaya sa Dios. Hilabihan nila kadaghan mulukop gikan sa usa ka tumoy sa yuta ngadto sa laing tumoy sa yuta. Sila dili galubong, sila dili pahipuson. Ang description sa Biblia mura sila kinalibang ibabaw sa naong sa yuta. So Satan he will realize at this time, ma-realize na niya nga hilabihang mingawa ang kalibutan, wa gyud sulod. Karon tanaw na to ha, unsay hulagway sa yuta sulod sa kalibo ka tuig. Okay, ang hulagway na pud sa yuta. Sige. Jeremias kapitulo 4 bersikulo 23 padung sa 26 kita naaw ko ang yuta ug aniya karon kini sila awa og walay sulod ug ang kalangitan sila walay kahayag. Sa pagyod gitan-aw ko ang mga kabukiran ug aniya karon sila ming irog ngadto ang kabungtor ming ilog ngadto ganhi. Unsa pagisundog na hitabo sa kalibutan nagingon siya ug gitan-aw ko aniya karon walay tawo ang tanang kalanggaman sa kalangitan nga lagyo. Ug gitan-aw ko ug aniya karon ang babungahon nga mga uman na himong kamingawan ug ang tanang syudad didto nga lumpag sa presensya ni Jehova ug sa atubangan sa iyang mabangis nga kasuko. So makita nimo wala na gyud mga kaigsuonan lugar diri sa kalibutan nga nindot kundi nangagunob ni sila. Mao na nga wa na gyud porma ang kalibutan sulod sa kalibo ka tuig awa og walay sulod wa nay makita nimo. Unya ang yawa na lay nagsuroy-suroy nining kalibutan na. Ang description sa Biblia nining kalibutan na wa nay tao unya may nang pagaguba. Ang description sa Biblia ni bungaw nga walay kinahiladman. Okay? Kumustahon nato ang yawa sulod sa kalibo ka tuig unsay ang dangatan. Okay. Pindadayag kapitulo 22 og 3 nag-ingon og iyang gidakop ang dragon ang karaang serpente nga mo ang yawa ug ang Satanas og iyang gigapos siya sulod sa usa ka libo ka tuig. So niya na. Nganong gigapos man wala siya matintal og iya siyang gitambog ngadto sa bungaw nga ug gitabunan kini o gitimbrihan kini sa ibabaw aron dili siya makipasalaag sa mga kanasuran hangtod matapos ang usa ka libo ka tuig o kini siya kinalan pagabuhian sa makadiyot. Mo na nga ang activity sa yawa sulod sa usa ka libo ka tuig muhunong. Di ni siya makapasalaag, di siya katintal. Wa na siya tao tintalon kay ang tanang mga tao nga daotan patay ug ang tanang mga matarong nga tao tua sa kaytas-an sa kalangitan gidala sa Dios. Okay. Tapos sa kalibo ka tuig unsay mga hitabo. Okay, right after 1,000 years unsay mga hitabo. Okay. Ang unang hitabo mao ni o nakita ko ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem nga nanaog gikan sa langit o gikan sa Dios. Nanaog ang bag-ong langit ug bag-ong yuta. Unsa pagyud gitagan na ingon sa usa ka pangasaunon nga gidendayanan alang sa iyang pamanhonon
o bakin sa mga dautan nga nangamatay unsay mahitabo nila. Unay ikaduhang hitabo. Ang unang hitabo, munaog ang bagong langit ug bagong yuta. Ang ikaduhang hitabo, kaning atong tubagon unsay mahitabo sa nangamatay nga mga dautan pagkatapos sa kalibo ka tuig. Pinadayag 20 bersikulo 5 antos 9. Ug bakin sa uban pang nangamatay kini sila dili mabuhi pag-usab hangtod matapos ang usa ka libo ka tuig kini mo'y unang pagabanhaw. So human sa usa ka libo ka tuig mga kaigsunan, ang yawa buhian. Nganong buhian man sila? Ay kay mga banhaw naman ang mga kalabirang nangamatay, mabuhi man sila pag-usab. Pero mao ni sa mga higala ang giingon sa balaang kasulatan. So sa diha mga banhaw sila, makita ni Satanas ang mga banhaw ang mga dautan. So magsugod na po diyan pagpanglingla nga maingon siya, ako na po'y nagbanhaw ninyo. Una nag-ingon siya, bulahan og balaan ang tao nagkamit sa unang pagkabanhaw. Sa mga taong ingon ni ini ang ikaduhang kamatayon walay gahom sa buot hinunua, sila mahimong mga saserdote sa Dios ug ni Kristo ug uban kaniya maghari siya sulod sa usa ka libo ka tuig. So mao ni mga kaigsunan ang mga hitabo karon ug gini katapos sa usa ka libo ka tuig, si Satanas bukabuhian gikan sa iyang bilangguan. Buhian na po siya og siya mo gawa siya aron pagpaisalaag sa mga nasod nga nasa upat katumoy sa yuta sa ug sa magog sa pagtagbo kanis pagigubat ang ilang gidaghanon ingon sa bunbon sa dagat. Tanawar ko hilabihang daghanan nila mga kaigsunan og sila mitungas ngadto sa lapad nga yuta og ilang gilibutan ang kampo sa mga balaan ang syudad nga hinigugma apan dihay kalayo nga mikonsad og milamoy kanila. Okay? So ang mahitabo, makita ni mga human sa kalibo ka tuig, ipakanaog sa Ginoo ang bagong langit ug bagong yuta dining kalibutan na. Ang ikaduhang mahitabo, mabanhaw ang mga dautan. Pagkabanhaw sa dautan mo, sugod na pud bagong sa Satanas, moingon siya nga ako'y nagbanhaw ninyo. Apan samtang nakita nila ang bagong langit ug bagong yuta ipakanaog na ing kalibutan na, nagplano sila og pinagisamando ni Satanas nga ilang ilugon ang bagong langit ug bagong yuta. Apan nagiingon sa balaang kasulatan, apan dihay kalayo nga mikunsad gikan sa langit o gilamoy sila. Ang pangutana, unsa ang katapos ang silot sa yawa og sa mga dautan? So kita nimo dinhi nabanhaw na ang mga dautan, unya naa na pud si Satanas, kuyog na sila. So nag-iipon sila, pinadayag 20 bersikulo 10. Og ang yawa og ang nagpaisalaag kanila gitambong ngadto sa linaw nga kalayo ug kasupri din nato ang pintas ka mananap ug ang mini ang mga propeta og didto pagasakiton sila sa adlaw gabi hangtod sa kahangturan. So mao na ni mga higala ang final destruction sa yawa. Pagkatapos sa kalibo ka tuig kanang banhaw ng mga dautan, gilinglan ni Satanas nga ilang idugon ang kampo sa mga balaan ang syudad hinigugma muulan og kalayo. Unya didto sila sakiton sila sa adlaw sa gabi hangtod sa kahangturan. Okay, atong isa-maray sa gaway mga higala. Okay, niya naman tas katapos sa mga adlaw. Atong bantayan ha. Ang pagsugod sa kalibo ka tuig pagbalik ni Kristo. Unya ang mga mataro nga nangamatay mga banhaw, unya ang mga mataro nga mga buhi pag-aalid-ana doon sa langit. Sa pagbalik sa Ginoo ang mga dautan mga matay, si Satanas gigapos ining kalibutan nakawa naman siya matintal, unya ang kalibutan walay sulod kawaaw. Okay, sulod sa kalibo ka tuig ang mga matarong tuwa sa langit, ang mga dautan nagpabilin silang patay din sa kalibutan. Si Satanas gigapos sa kadida sa sirkumstansya kay wa naman siya matintal, muhunong ang iyang aktibidades sulod sa kalibo ka tuig. Dining panahon na ang yuta nakapahuway gikan sa sintintasyon ni Satanas. Pagkatapos sa kalibo ka tuig, si Kristo kauban sa mga balaan o ang syudad nga hinigugma ikanaog din kalibutan na. Sa dihang ikanaog na mabanhaw ang mga dautan nga nangamatay. Sa dihang nga banhaw sila, buhian si Satanas, musugo na po siya pagpanintal sa mga tao. Apan sa dihang ining himuon nga ilang ilugon ang kampo sa mga balaan ang syudad nga hinigugma, adunay last judgment, katapos ang hukom. Mupaulan ang Dios og kalayo nga kalayog asupre, unya maganto sila sumala sa giyon sa balaang kasulatan si Satanas ug ang makasasala mga laglag. Sa pagkalaglag mawala sila sa kalibutan, mahimo silang abo, ang kalibutan nakapahulay unya bag-ohon sa Dios kining kalibutan na pinaagi sa kalayo. Sumaw na mahigala ang panahon mo nang karon panahon na ayog apuraha ang Dios nga iyang dakpon ng yawa, ayog apuraha ang Dios nga iyang silutan ng yawa.
kay sa Tagalog pa may araw din siya, di ba? May panahon ra gyud na siya. Uni ang tanan pod nga mga katawhan nga ning anib ug ning uban sa puwersa ni Satanas sa pagbuhat og sa dautan, sila usab mga laglag pag-abot sa insaktong panahon. Ang pangutana unsay atong buhaton? Ang karon ato na nasayran ang mga butang nga umalabot. Okay? Nag-ingon ang Sophonias Kapitulo 2, versikulo 3, pangitaan niyo si Hioba, kamong tanan nga mga ahgob sa yuta. O nagtuman sa iyang mga tulumanon, pangitaan pagkamatarong, pangitaan pag-agop, tingali kamo pagkataguan sa adlaw sa kasuko ni Hioba. Mo na nga karon panahon ang atong himuon, muduol ta sa Dios, alagad ta sa Dios. Kay ngano moabot ang panahon mga higala nga ang kun ang atong apinan ang pagbuhat og dautan, ang dili pag-alagad sa Dios, moabot ang panahon nga mga laglag yun ta. Samtang may panahon pa, wa pa ka mahigti ni Satanas sa iyang gahom, wala pagyog ka makakuyog niya sa iyang mga dalan, o niya, wa na kay kahigayunan o kagawasan, nga mubiya niya, himo anak karon. Biya, samtang may panahon pa, tingali na lang, ikaw pagataguan sa mga adlaw sa kasuko ni Hioba. Naglaom ko nga sa mubo na itong panahon imo nasabtan. Nga gitugutan sa Dios ang yawa karon, nga siya mutintal, muhatag og pag-anto sa kalibutan, kay muabot raman ang takna, nga silutan siya sa Dios. Sugdan siya pagsilot, pagsugod sa kalibo ka tuig, ug sa walay katapusan silutan siya, ug mag-anto siya sa iyang silot, pinaagi sa kalay kasupre. Ayaw pag-apil niya. Biyai siya. Alagad sa Dios. Ayog sunda ang iyang tentasyon. Ayog sunda ang iyang daotang binuhatan. Ayog sunda ang iyang gitudlo kanimo nga dili mao. Kundi lang imong himuon, alagad ka sa Dios samtang may panahon pa. Atong idunggo atong ulos pag-ampo. Dios nga langiton, salamat sa pagtuon nga imong gihatag kanamo. Salamat sa pulong nga mo natun-an, tuguti kami mo alagad kanimo samtang may panahon pa. Kay diha sa gahom ni Satanas, sa pagbuhat og daotan, wala kami kaugmaon, kundi silot mo ay among maangkon. Panalangin niya ang tanang namati karon, tanang nga nagsud-o sa mong tulumanon. Salamat sa pagtubag sa pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Dinhi na po sa atong panahon sa pagkakaron. Panaglaom ko nga sunod panahon, ikaw gyapon makig-uban ka nako. Kini si Pastor Jerry naman namili tubingon. Daghang salamat sa imong uban. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan.